Hi, sir. Muna ka ang Arnold? Arnold? Arnold Reponte? Ah, wala pa nabot? Ora wag na eh. Kasi may birthday ro, sir. Kasi nag-birthday. Ikaw? Timing nga sa pagani di karon eh. Timing yung pagani ron ba? Kaya na gipahatod dire. Mga anak mo, sir? Diba? Pila naman edad mo ron? Ha? Ah, 48 taray ka? Taray. Inggawas las to kapon? Daw ka? Ah, las 4. So, kabalo ka sige hatod patod dire karon? Oh, papel man ni sir? Papel dire abot sa kuwari? Ay, kuwan kasi sa renewal siguro. Ikaw ang nagsilbing gabay sa aking paglalakbay. Ikaw ang nagsabing maging matatag ang buwan ng malumbay. Sa mga panahong nagaan, ikaw ay nandyan at di kami iniwan. Kahit gaano kahirap, di mo kami. Sa renewal mo, sir? Karon expire sa karon. Expire lagi mo, gipatod dire karon nga expire daw kailangan daw ka mag-renew dito. Okay. Unsa man, magkano sa mag-renew magadto do sa imong permit. Mutawag na magutong taga kuan, taga Pindro. Pedro nagakuan ni? Pero ugma man gud ang nakakuan. Ang O nagawa dia. patuon ka opisina. So ugma ka man to. Ha? Mao. Sinami papirmahan si mo. Si mo ha. Kadri sa kinan. Ikaron mo gunung adlaw gud na expire ni imong kuan. Sa permit diri. Mo kanay mo ngay mutangan niyo kanang despedida ba kay. Birthday ni mo tapos na expire mo kuan. Expire sa mong permit. Oh, so birthday pa gini mo na timing sa expire. At timing sa ba yun? So wala pa nagandri nga taga office na ipon. Right? Kuan, atong Bernes dito sa Pedro. Mm. Basa ko tong requirements bagatong sa ETR gani. So papirma lami kadali sa imo sir. Pwede na. Okay ra? So dito sa likod. Kaya man to jud kag mo dito. Mo ni video na mo ha. Sa mga panahong nagaan, ikaw ay nandyan at di kami iniwan. Kahit gaano kahirap, di mo kami pinabayaan. Sa mga Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! Kisa may napadala ni sir? Naka-idea? Wala ka balo? Baba lang guro bulak gamay para makita gyud. Eh katawan na kasi yung mga anak. Saan inihila ko wala? Saan na to si Sir og happy birthday. Mga tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
candle, sir. Yay! Happy birthday! Bakbaksat mo! So, ano juga idea, sir? Kung isa padala ni? Parang sa mga anak. Mga anak, dala sa ta. Likod lang sa sir. So, ano sila, sir? Pa, happy birthday. Salamat kayo sa tanan pa. Pagpangga nimo sa buang tulo. Pag suporta per me, dili may maingani o dili tungod sa kabuutan nimo. Amping permi pa. Love kayo kanamo nila mama og Cindy. Lawaw na nako pa. Amping permi sa lakaw. Unta tagan pa kag more birthday ni Lord. Once again pa, happy birthday from your family. So, ali ma'am, dali mo ma'am. So, ano sa may additional message niyo kay Papa? Salamat na to akong message niya. Kanang personal gift. Ay, nilak ka. Happy ka ninyo. Kita, ikaw ang Papa, kan personal gift ma'am. Video? Wala lang. Salamat ng sakuan. Mama naman. Huh? So, kata isa. So, ikaw ma'am, mali. Wala na. Kapag isa. Ay, ba? Marag na akong po. Birthday wish ni mo sa mong soda. Atong tingom saya nga if stay safety ang lawas dili palati og hato kay nga idara na pod akong tingom siya nga manoy happy birthday. So, birthday wish ni mo ma'am. Kay sir. Wish na ako is padayon sa imong pagkabutan niyo, sa imong pagkamaayo. Salamat kay sa tanan na happy birthday. So, ikaw ma'am. Wish lang ako ni Muta, yung tatakit pa kang tasa, kinabuhi ni Lord. Nga, ang tatay, di ka mausap. Salamat kay sa tanan. Tara. Ma'am, ikaw ma'am. Audrey ma'am. Ikaw ma'am sa may birthday wish ni mo kay sir. Sana! Butan! Yeah, ito lang? So, ikaw sir, sa may maingon ni mo sa mga anak. Ako daw yung pasalamat. Ako kanang nauno ko rin sa Kuwari kay akong mga pamilya nga magkayusa uban sa akong mga kaparintihan. Kamayusa kami na dili uban po sa among pag naimutan ko ang kadang spare sa mga permit. Salamat sa mga uban sa mga operator na nagakuha din dami ng pasalamat nila. Muna akong gitilimbrit ko sa among Kuwari giniyang sa mga ulo. Ano na? Di pa tamo man, request sila nga, musayaw daw mo. Ina sir, mo, abante kamay.